Santo Niño. Jesus. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Señor Santo Niño, ikaw ang akong hari ug ang akong Dios. Nagasimba ako kanimo, ikaw ang among malig-ong manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo, ikaw nga nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga kining kabos nga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman. Tudloy kami pinaagi sa imong kamatuuran. Lipaya kami sa imong kalumon. Panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among mga hunahuna nganha kanimo. Kami diya lamang kanimo among isilang itumon. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Señor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo. Tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Señor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo. Nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig katao, nga magtamay kami sa ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghok, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon, dinha sa pagpanghukom, isog dinha sa katalagman, mapalubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo. Nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug magalagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon, uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, didto sa langit. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka na o karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, ginunua luwas sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit,
pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Dinhi pangayua sa Santo Niño ang grasya nga buot mong kabuton pinaagi niining novena. Santo Niño, tabangi kami. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Jesus, pamatiag kami. Jesus, patalinghugi kami. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo, uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan mo kong pagduha-duha nga kalibog ug mga panagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakya sa among mga laraw ug mga gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanang mubiya kanak mo ug ang imo lamang grasya mo ay magtabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diya nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diya nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot, dili na makabuhat, ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagsisukamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasaylua kami, Jesus. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patalinghugi kami, Jesus. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyan mo kami, Jesus. Jesus, pamatiyak kami. Jesus, patalinghugi kami. Magampo kita. O Senyor, Santo Niño nga nagingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo, nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos, namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mubiya sa pagamuma kanila nga imong giligon pagbarog dinha sa imong gugma. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo. O milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo, sa tumang kadasig. Kuaa diri kanamo ang tanang kagulanan, ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamati ang among mga pag-ampo, o gipadala kanamo ang kalipay, o hinabang aron kami magdaig kanimo. Uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Sa ngalan sa Amahan,
ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Gregorio Borja Cesar Lanorias, Cerecio Lanorias na makalag sa purgatorio ay napamisa Albert Masicampo. Alang sa kalag na ni Victoriano, Lorenzo, Honorio, Sofronio, Susana, Tomas, Filomena, and also si Purgatory, offered by Jaime Anita Caballero. Pamisa pasalamat alang para kang Senior Santo Niño, offered by Myrna Dagandan and family. Thanksgiving Mass for safe travel, good health and protection, and answered prayer, offered by Kevin Jackie Cajes. Misa pasalamat ngadto sa Ginoo sa grasya nga dawat, offered by Mr. and Mrs. Jaime Caballero. Misa alang sa kalag ni Dwight, Ariel, Luisa, Jesus, Eulalia, Eutakio, and also in purgatory. Thanksgiving for the advanced birthday of Drexter Algie, offered by Nene Lucernas. Alang sa kalag ni Donata, Eliseo, Felipe, ug Rodolfo, offered by May Cases. Pamisa lang sa kalag ni Eusebia Villacampo, offered by Teresito Villacampo. For the souls of Menelio Enriquez, Robinson Cabanes, Alijo, Paulina Manayon, Rolito Cabanes, Julius Cabanes, offered by Mervin Enriquez. For the souls of Roberto and Minerva Gabison, offered by Diodigaria Jasalo. For the souls of Benito, Luisa, Patricio Arnolfo Sr., and Felicissima, offered by Consuelo Bacatan. Alang sa kalag, ni Lucio Fernandez, Crisituta Fernandez, Chudo, Pingping, Nestor, Berto, Iyak, Artenio, Rachel, ug Kirina. Ang nagpamisa, John Day Fernandez and Nene Lodovice. Pamisa lang sa kalag, ni Catalino, Consolacion, Natividad, Eufrasia, Jovita, Amparo, Mario, Oscar, Marvin, Jason, Herman, Saturnino, Avelino, Anastasio, Totong, Mariano, Emiliano, Arsenio, Francisco, Limoncita, Cecilia, Ronnie, Pompey, Nelson, Eduardo, Arlene, Maricel, Rocky Sr., Rocky Jr., Antonio, Teresita, Antonia, Felisa, ug Jacinto. Pamisa lang sa kalag ni Carolina Rios sa iyang 40 days. Pamisa lang sa kalag ni Carolina Rios ug Pedro Cuangco. Alang sa kalag ni Mamilita Rias Carolina Rios, ang nagpamisa Evelyn Aniasco. Alang sa kalag ni Rodrigo Ocampo, Roberta Ocampo Sr., Remedios, Timoteo Sr., Sofronia, Selva, Salvacion, Dimas, Wardita, Ronald, Veto, ug Margarita, offered by Gina Haka. Alang sa kalag ni Fausta Gabato, offered by Dali Cabrera. For the souls of Alfredo Yap Buzon, Rosita Buzon, Jose Protasio Gomez, Caberte, offered by Yap, Buzon, and Caberte family. And for the soul of Pilar Pichao.
Daghang salamat. Sacred heart, O love divine, do keep us near to Thee, and make our love so like to Thine, that we may wholly be. Heart of Jesus, hear, O heart of love divine, listen to our prayer, make us always thine. O temple pure, O house of gold, our heaven here below. What sweet delight, what wealth untold, from Thee to ever flow. Heart of Jesus, hear, O heart of love divine, listen to our prayer, make us always thine. Ungrateful hearts, forgetful hearts, the hearts of all have been, to whom Thy sight with cruel darts, which they have made by sin. Heart of Jesus, hear, O heart of love divine, listen to our prayer, make us always O sacred heart, O love divine, do keep us near to Thee, and make our love so like to Thine,
from thee to ever flow. Heart of Jesus, hear, O heart of love divine. Listen to our prayer. Make us always star. Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Kadaugan, kapilihan, ayaw pagpalayo, damdagi kanunay ang akong patungan. Ayaw itigil na akong mag-isip. Ikaw
Manindugang tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mayang gabi sa tanan. May gabi sa Father. Maigsoon magginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan og mag-aagak, ayaw pagpahilayo ka namo og patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagdaig kanimo. Pasayloa ang among mga sala, ug iuli kami nganha sa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod ang tanan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Nahum. Ninibe, gisulong ka na. Miabot na ang gahom nga mulumpag kanimo. Andama ang imong mga panalipod, bantayi ang dalan, pangandam alang sa gubat. Pula ang taming sa mga sundalo nga misulong kanimo, ug pula usab ang ilang gibiste. Nagpangidlap sama sa kalayo ang ilang mga karwahe, ug nagpanikad na ang ilang mga kabayo. Alaot ang syudad
diin naghitak ang pinatyanay, napuno sa mga bakak ug inilog, ug walay hunong agpagpangawat. Pamati sa hinagiyos sa latigo, sa kabanha sa ligid, sa nagdagan nga mga kabayo, ug naguntol-untol nga karwahe. Misulong na ang mga kabalyero, nagpangidlap ang espada, ug nagsinaw-sinaw ang bangkaw. Daghang nangamatay, nagtipunog ang mga haya, ug dili kini maihap. Nadagma sila sa mga patayng lawas. Labayon ko ikaw hugaw, ug dumtan ko ikaw, ug himuong talan-awon sa katawhan. Ug ang tanan nga mutan-aw kanimo, mulikay ug muingon, nagunob ang Ninibe, kinsay muhilak alang kaniya. Asa ako mangitag mga tao nga mulipay kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Hapit na ang adlaw sa ilang katalagman, ug ang ilang kamatayon duol na kanila. Sa walay duha-duha, ang Ginoo magbuhat sa katarong alang sa iyang katawhan, sa iyang mga sulugoon maluoy siya. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Busa hikatuni ninyo nga ako lamang mao ang Dios, ug walay laing Dios gawas kanako. Ako mao ang nagadala sa kamatayon ug sa kinabuhi. Ako ang nagpahamtang sa mga samad ug ang nagalima kanila. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Bairon ko ang akong nagpangidlap nga espada, ug ang akong kamot mukuot sa akong gapasan. Uban sa panimalos, panimaslan ko ang akong mga kaaway, ug balusan ko sila nga nagdumot kanako. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Manindog ang tanan. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayawon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasanon niya iyang krus, ug mosunod siya kanako. Kayang buot magluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibok kalibutan, apan kawad-an siya siyang kinabuhi? Wala, gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kayang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan. Kinuyugan sa iyang maanghel ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala siyahang nabuhat. Hinumdumi kini. Dinhi ani ay pipila nga dili mamatay hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari.
Maigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, manglingkod ang tanan. Akong usbon mayang gabi sa tanan. May gabi sa Father. Pirmi nato ni madunggan ang Ebanghelyo, no? And this time, gibalik na pud sa Ginoo og gi-remind sa atoa, no? That in order to become a good disciple of Jesus Christ, may mo niyang tinun-an na pud siya gitawag ng mga requirements, no? First, usa ni sa pinakalisod, no? Kalimtan ang atoang kaugalingon. Una, kalimtan ang atoang kaugalingon. Now, it is very true, my dear friends, unsa may pasabot-an nga gisulti sa Ginoong kalimtan ang kaugalingon. Na dili ta makapas-an sa tong cross kung di nato ma-focus ang cross nga atong gipas-an. So unsa niya nga atong gitawag nga kalimtan atong kaugalingon. Usahay manggod sa atong kinabuhi, atong ginuhuna ang atong kinabuhi, butang tag madato ta, butang tag masikat ta, mahimo tang powerful, even ang ato ang ginabuhat sayop na. Meaning to say, my dear friends, yes, importante atong lawas, mabitaw atong sininaan. Importante atong kinabuhi, mabitaw magsigi tagkaon. Pero ayaw tao ninyong kalimti ang inyong kalag. Mabitaw niingon ang Ginoong karon, unsaon pa man nimo imong kinabuhi, pagbaka-baka og trabaho, pagtipon og kwarta, og tanang-tanang bahandi sa kalibutan. Nya kung kwaon ra ka sa Ginoo, di nga ka. Na pagkuha sa Ginoo wala na preparar ang ato ang kalag, dakong kaluluoy sa tuong kinabuhi. That's why, my dear friends, unang requirement sa Ginoo, in order to be a good disciple of Jesus Christ, kalimtan nato atong kinabuhi ug focus ta sa tuang cross. Now, second is cross. Nato mga cross sa kinabuhi nato. When we say of cross, usay manahuna nato nga ang cross kato mga kalisod, mga problema, mo na itong perming matatak sa itong hunahuna when we say of cross. But today, my dear friends, kung problema man na, kung mga hinain man na, dili na kinahanglan kwaon, dili na kinahanglan kargahon. Kung kana mga pasakit sa itong kinabuhi, mo na dapat ilabay. But this time, ning sulti si Jesus Christ, take up your cross. Pasana na ninyo og sunod sa kuha. Meaning to say, ang cross na yung gisulti is something positive, my dear friends. Na ikuyog nato sa tong kinabuhi. Now, before going to the points of that cross, I remember na usa ka British writer, no? Og sa ihang pangumpanya siyang pagsulat, iyahang gishare sa mga tao, niingon siya nga, in order to have a better life, dapat God-free life ta. Meaning to say, dapat atong panginabuhi, wa ta gunahuna nga naay Ginoo, nga naay Dios, muna iyang gisulat. Kay nga naman, kung magunahuna ta nga walay Dios, di ta maghandom nga naay langit. Kung magunahuna ta nga naay Dios, naay langit, mahadlok ta nga naay impyerno. So maglisod ta. Iyang gisulat didto, di ta magunahuna nga naay Dios, kay para buhaton nato atong ganan buhaton free rata. Nahimo na noon ang Dios og kuano balakid sa atong kinabuhi. Hintuo mo ana nga mahimong free imong kinabuhi kung wala ang Dios sa imong kinabuhi? Yes or no? Sigurado mo? Lisod, no? Kung wala tayo gisundan nga Ginoo. Now, when we say of freedom, free, usay hunahuna mo ganato nga na ako'y freedom kung akong buhaton ang akong mga ganahan nga buhaton. Is that freedom? Siguro itong una-una, free, dapat na ako'y freedom. Buhaton ako ni, bahalag unsay ganahan ako. Mo ni ang freedom. But according to Saint Augustine, my dear friends, our father, Saint Augustine, freedom is choosing what is always good. Akong usbon. Freedom is choosing always what is good. And I remember ako ni ma-relate sa gisulti ni Saint Augustine nga the more nga we choose what is good, ang mga maayo, mahimo tang free sa tong kinabuhi.
Kinamdam ko sa ka maigsuon, no? Adlaw-adlaw na sila manglakaw pa ato silang eskwelahan. Doon ra kay ang ilang eskwelahan, lakaw sila dito, na mga balay, adlaw-adlaw na sila. Now, naimabot ang time, no? Summer time na. Kani mga igsuon, manggodwa ka buok kay nangita sila og salag, ang pugad bitaw sa mga langgam, no? So dito sa unahan, kakita sila balay, no? Pagtanaw nila sa kahoy na salag o sahag ba na sa inyong pag-pronounce, no? So ilang gisaka ato ang kahoy. Duha maigsuon. Karon pagsaka nila kay naputol manang sanga. Ug dako kayong sanga na naigo sa atop sa ilang silingan. Naguba ang atop sa ilang silingan. Gisinggitan sila sa ilang silingan. Pero ang silingan nila wala kakita kung kinsa sila. Kay paspas kay sila nanagan na mauli silang balay. But they were thinking, basig nakit-an ta. Nagunahuna sila, kato pag itong balaya kay sis og bro, pag ito ni mama og papa, gaana sila. Kay charismatic members, dito sila. Nabot ang time, nakulbaan sila kay nakasala sila, kay dako mangging guba sa atop. Time nga ang prayer meeting dito silang balay. O gatong tag-iya sa balay nga naguba, ning apel po dito. O usa sa mga sharing sa sis og bro silang inahan, ningon nga, nagay mga bata nga wala gid kasing-kasing. Nanaka na sa kahoy, naguba mo ang balay, wa gid nagsorry, wa gid pakabana. Ningon dito ang mga inahan sa mga bata, bitaw na yung mga ni anak nga bata. Naminaw to ang mga bata, duha ka buok, kay naghulat man na sila og snacks permi after prayer meeting. After na human ang prayer meeting, wa na gid sila nang gawas in taong duha. Nagutman sila. Aw ning balik na pud ang klase, imbis nga doon ra kay lang eskwelahan, di sila moagi dito kay ganaw na sa albasig na ilhan me. Muna layo kay sila gituyukan adlaw-adlaw nga adto sa school. End of the story, abangan ang susunod nga pagguba sa atop. No? You see, my dear friends, every time na naatay sala, we are not free. Nakagikawatan nga silingan, nakagidaot nga silingan. Do you think mo agi ka silang tungod? Dili gyud. You are not free. Di ba? And that's why it's true, my dear friends, gisulti ni St. Augustine, that freedom is choosing what is always good. Now, what is good? Doing good is taking up our cross. Unsa man ni ang cross? Kung imuhang tan-awon iyang simbolo in my reflection kanina, gunon ako bitaw, no unsa may naa sa cross? Paana? Duha ray meaning ana ang cross. Love God above all things, and level na siya. Love your neighbor as you love yourself. And that is the cross, something positive. Kay mao nay gitudlo sa simbahan, mo nay gitudlo sa Ginoo sa tuwa, but again bugat kaayo na. Kinsa mong kuno be sa usa ka adlaw nga dili ka makapamakak. Kinsa dire sa usa ka adlaw di ka makunahon og dautan sa imong isig ka tawo. Kinsa dire sa usa ka adlaw nga wala ka pamalikas bisan isa. Disud na. That's why the cross, my dear friends, makafocus ta sa gitudlo sa Ginoo sa atoa. And that is our cross. And that is very heavy, my dear friends. But if we focus ourselves nga atoa ning pas-anon towards the end, we are sure nga makuyog nato ang Ginoo. Pero usahay maglisod ta. Labi na, for example, ing gisulti sa cross, forgive. Pasaylua ang nakasala o nakasakit sa inyo ha. Mayong ka, asa pasayloon, o di ba? Inyong cross, putlan. Pag-iingon nga, nasabta lang siya, usay sabot. Dili ko mo sabot anak niya, di putlan ang cross. No? Hantod makagamay ang cross, nang cross magsilbing nga bridge paadto sa langit, di na nang takatabok sa langit, kay ginaputlan naman pirme. That's why, my dear friends, the cross is the teachings of Jesus Christ. Love God above all things and love your neighbor as you love yourself. Kung ato nang buhato, my dear friends, dali na lang kaayo ang pagsunod sa Ginoo.
So, sa mo niya itong i-reflect sa itong kinabuhi. Every time atong giputol ang cross, dapat mangita po tagpaagi nga sumpayan nato atong mga cross. Para maabot ang time, ningon ng Ginoo, nga maabot siya, bayaran niya ang mga butang nga magdepende sa itong gibuhat sa kalibutan. At least kung maabot mga panahon, maabot ang Ginoo, at least taas gyapon o maayo gyapon ang atong mga cross. Amen. God bless us all. Modangop kita sa Dios karon diha sa pagpangaliupo sa pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa simbahang Katolika, nga sa kanunay magmanasigon sa tanang katawhan sa pagpaambit sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tong nasod, nga atong mapatunhay ang panaghiusa sa tanang tao. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga mamasakiton nga natapdan ining COVID-19, makabatunog hingpit nga kayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga mga nagalagad sa mamasakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga kalag sa purgatorio, nga makalingkawas na sila sa ilang pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Dungga Ginoo ang among mga pag-ampo ug dasiga ang among pagtuo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod ang tanan. Manindog ang tanan. Maigsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nga maluluyon, santusa kining mga gasa o gitugot nga ang amo mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom.
ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Mangluhod ang tanan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu aron pagsantos ni magagasa, aron mahimo kinialan kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha sa ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos sa nagatuman simong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog ang tanan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasaylo ng atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Sa mga
kanamo imong ginharian, matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa Yuda, maingon sa langit, ang kaldangon namo sa madagad na ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, mainguna nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugya kanya. Hinunua, luwasa kami, luwasa. Mangayo kami kanimo, ginungay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang gingharian, ang gahom, ug ang himaya, Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Mangluhod ang tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gindapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan,
ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Manindog ang tanan. Mag-ampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami, pinaagi sa imong gugma, ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kiniya mo gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod ang tanan. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O Diyos sa mga amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa mong panginahanglan. Ngaunta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19. Nga mikalas na sa pipila ka makinabuhi ug daghan ang napektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni inimong virus ug sa pagpaggang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga unahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mamasakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa puangod. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit, nga may balik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa Ginoong Jesucristo imong anak, nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, Iampo mo kami. Birhen sa kahupayan, Iampo mo kami. Nuestra Señora de la Salud, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Ezekiel Moreno. Iampo mo kami.
Manindog ang tanan. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo mukon sa dunta kaninyo magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Say